Kining Carmen, usa ni ka lugar diin bukid ni siya, unya murag fertile nga bukid niya sa dihang gi kalagutan si Propeta Elias sa mga kuan katawhan atong unang panahon, ug sa hari didto siya mitago sa bukid sa Carmen ug didto niya nasinati ang Ginoo ug nalig-on siya. Ang mga Carmelite sisters, usa na sila sa mga nagpuyo didto ug didto nagsugod ang debosyon sa Mount Carmel nga gi-refer ngadto sa Mahal nga Birhen Maria. Ang bukid nga tinud-anay, mao na siya ang Ginoo. Mao si Kristo. Mao na ang tanan nga mga istorya sa atong Bible, ang Ginoo adto gyud magpakita sa bukid. Ang kanang Jerusalem, gitawag na siya bukid sa Sion kay tungason man sa na siya didto, tua didto sa babaw ang ilang templo. Mao na ang mga tao mosaka ngadto aron mosimba. Si Jesus pod nagpakita sad siya sa iyang transfiguration didto sa bukid. Nga sa atong unang pagbasa, si Moises nakakita sa Ginoo didto sad sa bukid sa Sinai. Nakasaka ko ang bukira, tunga-tunga ana diha ang katong gitawag og burning bush niya ngadtos kinatumyan, didto nadawat ni Moises ang Ten Commandments. So bukid gani ang hisgutan, musaka gid ta. Ang kabalaan sad sa kinabuhi, gitawag sa na siya og ascend, kanang mosaka ka sa imong kabalaan. Ang dias ubos, mao ni siya ang mga sala. Nya mosaka kas bukid, mag-anam kag kadistansya sa sala, mag-anam kag ka balaan. Mao na ang langit gitawag nato nga tuas babaw, nya ang impierno tuas ubos. Ngay kuno be, lingyay mong tupad ingna asa man ka gusto magpermanente, adto sa taas bukid o sa ubos, no? Lahi sa na siya ang mapahitason, garbo na sa na siya. Ang pagsaka sa bukid pasabot level of perfection. Ang Mahal nga Birhen Maria mao gyud ang makahatag nato og perfection sa kinabuhi kay natuman man niya ang pag-perfect sa iyang kaugalingon nga nahimo gid siyang way buling sa sala. Tao siyang tinuod, na tao gid siya sa mga ginikanan nga tawhanon. Unya natuman gid niya hangtod sa iyang pagkamatay nga wa siya kasala. Mao nang nahimo siyang inahan sa bukid sa Sion nga mao si Jesus. Nindot, no? Mao nang kitang tanan nga gustong magdebosyon sa Mahal nga Birhen Maria pero dili mo biya sa sala, mga bakakon ta. Dili pwede nga magsige kag rosaryo nya sige sa kag dumot sa imong silingan. Dili pwede nga magsige kag rosaryo, sulob pa ka ng brown scapular, unya wa day ka makigtingog sa imong igsuon, gailog mo anang yuta. Or nag-away mo diha sa simbahan, mga organizations nag-away, nya sige kag luhod kay magrosaryo, kubalo na kay kag tuhod. Mga diri sa atong ebanghelyo, matud pa ni Kristo, walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kadtong buot sa anak nga makaila sa amahan. Og kinsa maning mga tawhana ang makaila sa amahan? Kadtong andam mobiya diri sa ubos aron mosaka ngadto sa ibabaw. Ikaduha, andam mohubo sa iyang sandalyas. Di ba si Moises gipahubo man sa iyang sandalyas kay balaan ang yuta nga iyang gitumban? Ang kanang sandalyas, kana bang ato bang mga human or worldly? security. Ato ginang tangtangon mo na si Jesus ang iyasang sugo nato sama sa gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Biyaan gid nato ang tanan natong gusto, mga balay, yuta, pamilya, para mosunod tas Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria sad nisunod sa Ginoo. Kining atong giatubang ron nga 70 million nga bayronon sa atong nato nahimo dinhing mga projects, di gini siya masulbad kung dili ta mamiya sa atong mga gimahal nga mga butang, labi na ginang kwarta. Nilingi imong tupad ing na andam ba kang mobiya sa imong 100 pesos? 100 pesos lang ipalit na og slot aning atong grace. Oh, 100 pesos di ka kabiya ana. Nay uban di gyud makabiya nya kay naa man sa tay si TUMM, 100 pesos man na aron makatukod tag balay, matiwas na tong tukod ang mga balay. Kamao kang mobiyag 200 kada semana, biyae lang ng 200 pesos, di ba? Kada semana nisaka ang level sa imong holiness. Ang CTU gitawag na Christ Transforming Union. Nakighiusa tas mga kabos nga way balay, matransform ta in a Christian way, matransform ta nga maparihan na ta ni Mama Mary nga nagsigig alagad sa mga nanginahanglan. Ang kanisang atong grace, God's reward and complete elation. Rewards sa atong pagsigig hatag, sa atong pagsigig biya, sa atong kwarta o mga butang para atong i-share sa simbahan o sa mga nanginahanglan, makomplete sad ang atong makumpleto, mahingpit ang atong kalipay. Mo na si Mama Mary kanang iyang Magnificat, "My soul rejoices in the Lord my Savior." Mao ginay gauna ang iyang kalipay, di agyos kalag, dili lang kanang lipay lang ta diris naong ba, lipay lang tas pulong, gitawag manag superficial or salingkapaw nga kalipay. Pero kana bitang ato na gyung gibiyaan ang kalibutanon, ang ato na gyung kalag ang malipay og nasinati na sa mahal nga Birhen Maria. Batanon pa kay si ato, iya na nang nasinati, di ba? Pagduaw niya ni Isabel, mga 14 years old pa siya ato, nagmabdos na siya, iya na nang giproclaim, "My soul rejoices," or "My heart rejoices in the Lord my Savior." Pagkanindot anang kalipaya, kinsay makasinati ana kadturang anda mosaka sa Mount of Perfection, kanang mo anam-anam tag sunod sa gisugo ni Kristo in a radical way. Kini bitang ato mga government officials nga anda mo antos para sa atong nasod, ato dayong tawgon og heroes. Kanindot unta nga mahimo sa tang mga heroes of faith. Moantos aron matuman ang kabubuton sa Dios sama sa mahal nga Birhen Maria.